As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang paghigugmaay sa katawhan nga magsunod unta sa pagtulunan sa Ginoo ug dili magsigig pangandoy sa mga material nga mga butang sa kalibutan. Ang atong mga benefactors and donors atong iampo ug pasalamatan nato ang Ginoo tungod sa ilang kamanggihatagon. Hinaot nga doon na sad sila'y makabot nga tinuod nga kalambuan ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagak, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bisan pa kun ang mga agalo nila mga magtotoo sa makanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga modugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad, mga magtotoo raman usab nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulunan, inay nga muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuhuan, nagpasigarbo pag-ayo og walay alamak. Gikabuangan niya ang pagkiglang tugi o pagkiglalis mahitungod sa mga pulong o musangpot kini sa kasina, pagkabahin-bahin, pagbugal-bugal, dautan nga mga katahap, o walay hunong nga panaglalis sa mga tao, nga dili makasabot o wala na magbaton sa kamatuoran. Naghuna-huna sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tao kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala ini kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontento kun makakaon og makabisti. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga makayudyod sa tao ngadto sa kapildihan ug kalaglagan.
Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, mahimulag hinuon sa pagtuo ug mahiagom sa daghang mga kagul-anan. Apan kay ikaw iya man sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang mga kabusa Espiritu, kailahang gingharian sa langit. Bulahan ang mga kabusa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Nganong mahadlok man ako sa dautang mga adlaw, diha nga ang mga dautan magalibot kanako. Nagasalig sila sa ilang kadato, ang kahamugaway sa ilang bahandi maoy ilang garbo. Bulahan ang mga kabusa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tawo, ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dako ra kaayo ang bili, aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo, aron mabuhi siya kanunay ug dili makakita og kalaglagan. Bulahan ang mga kabusa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Ayaw kahadlok ko ng usa ka tawo madato na, diha nga ang mga bahandi sa iyang balay madako na. Kay inig kamatay niya, wala siya'y madala niini. Ang iyang bahandi dili musunod niya ngadto sa lubnganan. Bulahan ang mga kabusa Espiritu, kailaha ang gingharian sa langit. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo.
Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an o pipila sa mga babay nga naayo gikan sa daotang mga espiritu o sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 kayawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug kapid-an pang mga babae nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo nga mutahod gyud ta sa atong mga leaders, bisan sa atong mga employers or kinsa diha nga labaw nato, labi na gyud mga magtotoo sila, mga Katoliko. Bisan pagdili ta swelduhan. Mao nay pasabot ana. Kay ngano man nahigugma man ta sa simbahan. Nahigugma man ta ni Kristo. Ilingi ay mong tupad na sugot kag di swelduhan. Kasagaran nato mga Katoliko raman sana atong kasagaran mga employers, pero dili gani mayong mosweldo, magyaw-yaw dayon ta. Ang gustong San Pablo, sige yung alagad kay Katoliko ko na matod pa niya. Ang nakadawat gud sa imong pag-alagad, maurasad ang imong isig ka magtotoo, di kanindot ana. Adto naman hinunta magsigig daig atong mga dili Katoliko, mga broad pagyud ta kay mga lagad ta dito niya ang gialagaran ang sweldo, dili ang atong isig katao. Mao nay pahinomdom ni San Pablo nya ning dagan dayon siya ngadto sa pag-ingon, ayaw gyud ninyo higugmaa ang kwarta, labaw tanan, ayaw himua ang relihiyon nga paagi sa pagpadato sa atong kaugalingon. Igo ra ba ko anida? Sige ra ba ko baligyag slat, minilyo naman ang atong gipamaligya, pero ang atong tumong dili sa pagpadato kung dili sa pag-alagad. Pariha ning atong holy pads nga 10 million ni siya kung atong mahurot og palit kining atong mga slots, ialagad ni sa National Retreat for Priests. Kini sang atong special slot nga investment slot nga DSAP para po ni ialagad sa pagpalit aning ato dinhing yuta niya og maghimo sa tagkulumbari, lain naman sa nang fundraising, ialagad po na sa mga proyekto sa simbahan o proyekto dinhi sa atong kaning LGU. Makatabang ta dire. Salamat ko gahapon nakasulti mi ngadto ni nakaadto ko sa Municipal Development Council niya ang gi present nako og makuha ni mayor mahimo ni makatabang ni pagpadako-dako aning atong daan dire. Ang akong gisgutan makahimo ta diha dol-duol og mga 5 meter width nga daan. Ingon dayos mayor, pwede himoong 6 meters. Nako, bitaw no, yung siya himuan na lang daan ninyo 6 meters na diyang perimeter kay ug maghimo kulumbari, daghan man ang mga tao nga muduaw o niya diha kay daghan ko ng kulumbari. So saktuha ang inyong parking niya sa sudguwa sa sakyanan, kinahanglan unta nga ato ng andaman daan nga dili maproblema. Nindot kayo no nana. So in a way
nihangyo na siya nga himua gina ninyo kay makatabang na sa ato dihang problema sa over congested na kaayo nga bahak cemetery. Nya niingon pagani siya kung makahimo gyud bag-ong cemetery mao ginay makatabang kayo, pero kanang Columbari makatabang na. Siya nya pwede sad ka na pader nga ato lang i-prioritize ang Tagaliluan, anang Columbari ayaw lang ng tagalaing lugar kay manganhi na sa niya na magdaag sakyanan mo samot tagka-traffic. May nang dinhis liluan kay kita ray magtuyok-tuyok nga maglakaw rata murag inana ba ang iyang kuan. So pangalagad ang ato sa katilingban, dili ni fundraise sana pagpadato, dili ni continuous ang atong kaning pangitag kwarta kay gusto kitang mopadaghan sa kwarta, kung dili pangalagad nga makapahimong hapsay sayon o luwas ang atong kinabuhi, isip simbahan o isip sad katilingban. Nagtan-aw po ta ana mo nang dako-dako ni itong project niya kana panggaring nga Divine Mercy niya masa nagisandig nato ang pag-raise ana nga funds. Ang kantidad ko nag 100 mga 58 million ang gidakon ang makasto ana. Kading atong Columbari ug ato gining suportahan makahatag ni kaayuhan sa mga mukuha nining maong mga units kay hapsay naman dinhi ang inyong pagduaw sa inyong mga minahal sa kinabuhi nga mga tawag natog remains, no, mga remains niya makatabang sad sa pag-realize nining gidamgo sa atong archdiocese nga doon na unta tay mahimong shrine sa Divine Mercy na visible in the cities of Central Cebu or Metro Cebu, Mandawi, Lapu-Lapu, Cebu City, apil ng Talisay, makakita tingali ana kay taas na kay siya to remind us about the mercy of God in our midst. Kini siya mao ni ang gipasabot dinhi sa atong ebanghelyo. Dunay mga tao nga nakasinati sa grasyas Ginoo, kaayuhan sa ilang mga sakit, kasagaran mga babae, pero di asay mga apostoles ni Kristo nga nakasinati og kalipay, nakasabot sa kamahinungdanon sa kaluwasan nga gisangyaw ni Kristo. Nanguyog sila ni Kristo niya ang mga babae nga naay mga kwarta, mga asawa paganing mga opisyal ni Herodes nga mausay nagsigigukod ni Hesus, ni apil sa pagsuporta sa kalihukan ni Hesus. Gigamit nila ang ilang mga kwarta sa pagsuporta, dili pagpadaghan muna, di gina maayo nga magsigita dinhig anhi niya magsigita pangayo ni Hesus, Ginoo padaghan na akong kwarta. Ang ato ding pag-anhi aron mohatag tag kwarta ngadto ni Hesus. Nya asa man ni Hesus karon sa atong kinabuhi ni asa simbahan. Na congratulations sa mga namalit sigis atong slots, no? Nagtabang mo ni Hesus, pinaagis inyong kwarta. Mao na as of yesterday ang atong holy pads or holiness, peace and divine salvation para sa retreat sa mga pari ning abot ng atong halin og 32,166 ka slots. Atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Ang niapil pod sa atong 30 slot challenge niabot na sad og 134 ka 30 slot challenge kaning tag 3,000. Pakpakya po. Wala pa'y movement ang atong investment slots, pero naanay mga pledges nga 22 ka slots tag 500,000 per slot. Nya nanay usa nga nakarimit na nya 21 ang out of 22 pledges, 21 pa ang upa nato madawat. Pero ato masaninggi angan-angan kay i-finalize pa man nato ang atong investment
agreement. Kanisang atong investment dinhi para ni sa muhatag na to kwarta. Sabot ra gud ani mura ra gud ani nang huwam, pahuwamata diha kwarta be tubuan tika. Nya kisa maning atong gitubuan nga atong tagaan og 25% nga tubo sa ilang kwarta nga ihatag dinhi. Atod pa sa akong ubang kaila, dakua anang tuboa pa dire. Kinsa man ni atong gihatagan, ang nitabang nato aron makabayad ta anang atong bayronon nga yuta. Dili pa naigo. Nya ingkang anong tagaan man apader nga dato naman na sila. Doon naman sana sila tagaanan. Kasagaran anak nila doon ay mga pamilya. Labaw tanan, doon ay mga negosyo. So doon na sana sila hataganan nga mga taong nagtrabaho ngadto nila. Dili gina para ila kay mga manggihatagod man mga tawhana. Kanang mopalit aning atong investment slot, pulos-pulos gina doon ay kasing-kasing para sa simbahan. Kay kadto mga dili kayo ay kasing-kasing may muna tuong ka ngwarta ra nas padersiano. Ana manaway matud pa diri magsige ra nagpanaway, magsige ra naglalis, magsige ra nag gamit o mga pulong nga dili maayo. Pero kanang mga tao pre atong ni anhi dinhi nga ni remit yano kay siya pader apil ko atong imong kuan disak nako sige ipalista la imong nga diha pa reserve dili pader di ana gidana nako sudan ka na nako nya wala pa man tay kadtong contract resibuhi la na pader resibuhan ra mao ra lakaw dayon wa nay daghang kuti-kuti ang uban sus daghana pa pero sige lang ato lang gyud ang dawaton kay mas nindot gyud nga atong kasing-kasing naa sa pagtabang sa simbahan. Hutdon taning atong kwarta sa pagtabang sa simbahan aron mahimo gitang kabus nya sugot mo na dili ingna imong tupad lingi ako no ingna sugot kang mahimo kang kabus aron sa imong pagtabang sa simbahan ana hutdagid ba hutdagid ayaw gyud binli nindota lagi ana. Matod pa ni San Pablo mao ginay tinuod nga pagkadato ngano man kay matod pa ni San Pablo ang tinuod nga dato kanang dunay contentment kana bang kontento ka sa imong naani mo ikaw na be katapusan lingi ingna kontento ra ka sa imong naong ingna kano kay og di gyud na siya kontento sa iyang naong pasabot ana di sana siya kontento sa ubang mga butang nga naa niya kay naka-attach man na sa iyang self-image iya sana sigihag usab sigihan sana niya improve hangtod yun nga way katapusan mas stress na lang na siya matud pa ni San Pablo makuha mo tintal nga magkagubot unya naa nimo ang tanang sa tiyang giingon kadautan kalaglagan ma-experience nato ang kalaglagan o kadautan mas stress naman ka mag-nervous breakdown gan inang uban tungod anang pangandoy nga sige gyud padaghan siging kompetisyon pero imo nang ipanghatag ngadto sa Ginoo sa mga buhat sa Ginoo dinhi sa simbahan sama sa mga apostoles sige na lang kang kuyog-kuyog sa Ginoo sama nila ni Mother Teresa, St. Francis of Assisi, St. Ignacio, San Vicente Ferrer, St. John Bosco ug uban pang mga dato kay tanan nga namiya sa ilang mga bahandi aron itabang ngadto sa simbahan apil ng ilang kaugalingon. Unsa may gibati ni St. Francis of Assisi, kalinaw nga way kinutuban, the peace that the world cannot give. Unsa may gibati ni San Agustin, my heart has been restless until it rests in you. Nindota no? Si San Vicente Ferrer, whatever you do, think not of yourself but of God. Di na siya maghuna-huna siyang kaugalingon. Kay wala, kontento na kayo. Kung kamo kontento mo ng inyong naong, di na mo magpunay usab, pasabot kontento sad mo sa inyong kahimtang.
Nya og naa may sobra ipanghatag na iapil hatag din simbahan og tagaan sa kas Ginoo og gatusan kapilo na panalangin material og espiritual kana bang dili mabayran aning kalibutana. Muna kung gusto mong mo invest sa inyong kwarta, hala dinhin na sa atong investment slot nga DSAP. Ug wa mo'y kwartang 500,000 ibaligya inyong balay. Unya ang halin ipalit din hig DSAP. Nya magsige na lang og higda daplisdan. Ana, nya maingon dayon ka nindot na kaya kong feeling wa na jud ko'y mga worry sa kinabuhi. Oh, tagaan gyud mo sa Ginoo na. Pero maro kay ning Ginoo ang imong ihatag dinhi sa simbahan. Kana bang hotdon gini mong hatag ba? Ihatag sa Ginoo nimo ang kasinatian sa pagdawat og gatusan libuan kapilo kun unsay imong gihatag sa simbahan. Ako sa una 20-20 ra gitoy akong ihatag katong second year college pa ko ngadto sa among organisasyon sa simbahan nga gitawag na mo KYO, Kahugan Youth Organization, na ako maoy ilang leader. Unya 20-20 labing dako 50 gatos para itabang sa among choir kadtong Kahugan Choir nga karon nahimo ng Streamers Choir na as Guadalupe. 1985 mao to'y akong siging hatag, hurot-hurot yung hatag nya nahurot day akong kwarta. Karon magsige na taghatag og minilyon, dawat tag milyon, hatag sa tag millions. Kamo nakasuway na mo og panghatag minilyon. Panghatag mo dirig maayo. Ihurot og hatag na makatisting mo anang panghatag og minilyon. Kana bang tunulan ka og aktual nga kwarta nga kuan usa ka milyon? Kay para imong ihatag, kana bang magbitbit kag usa ka milyon sa imong kamot nya ihatag nimo? Kana bang magdakag cheque nga 30 million nya ihatag lang na ngadto sa project sa simbahan? Kasuway mo na. Wa no. Mao na kay daw man mo. Ako nakasuway na ko ana. Sobra na gud ni mga 200 million ning atong nadawat din sa ato pa lang din ning parokya. Niyag moabot sa nirong ato mga proyekto aperting millions pero pirming way sulod ang akong kamot empty ngano man pirming ihatag ngadto sa simbahan. Kontento ba ko? Yes. Maratol ba ko kwarta? No. Maratol ko og mga assignment asa ko i-assign? Wa. Maratol ko ana asa ko i-assign ampari mabuhi man may bisan asa sa tibuok sektor sa Katilingban ang pari ra gyud nga maglumba ang mga tao og suporta namo labi na gid sa Pilipinas. Kami ra sa tanang tao nganong ma-insecure pa man ko ana nga kun magtinarong ko sa akong pagkapari maglumba man gyud mo suporta. Moingon lang ko diri wa na may bugas. May guway mo hato din tag sa kasako. No. Nya asa mo mangitag tao din sa kalibutan nga suportahan sa iyang panginahanglan. Wow. Hastagon driver habal-habal muhog panas kolekta inig simba kay i-supports pare. Asa mo mangitag ingon ana nga tao din nga hulgan ka og buhi pa ka gilimusan na ka. Kamera ano man mura naman sa mga patay gibiyaan naman namo ang tanan. Na siya. So kamo sad nasad mo ingon ana ay lang sad biyae gid ang tanan pero ayaw higugmaa ang mga kwarta itabang gid na sa panginahanglan sa simbahan. So kamong namalit og slots, kamong nag-pledge aning atong investment slot na DSAP, congratulations. Nya kamong uban nga naghuna-huna pa, ilahos na og hatag. Ayaw na mo pagsigig angan-angan. Matod pang San Pablo, ang paghigugma sa salapi mao gyud tinubdan sa tanang kadautan. In English, the love of money is the root of all evils. Kuyaw kay nas tanan. Sige, manindog na ta.
Mga igsoon, puno sa paglaom o pagsalig sa kaayo o gahom sa Dios, malaomon kitang mudangop kaniya sa atong panginahanglan og moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan padayong motubo ug mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga isip katilingban ug maro nato ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag adlaw mangita kita sa Dios bisan diha sa atong mga kalisdanan ug mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kabatanunan mutubo diha sa mga paagi sa grasya ug muhingkod ngadto sa pagkinabuhi sama kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang pagtuo, pinaagi sa paghiusa nila sa ilang mga pagantos ngadto sa mga pagantos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug sa kalipay dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Amahan, dungga ang amo mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghogi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad. Ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma
Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. Exalt the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Who sing his praises, magnify the Lord. Who sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat
Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa pag-ampo for the National Retreat of Priests. Tanan, loving Father, you sent your Son, our Lord, to be our good shepherd, sealing his selfless love for the flock by offering his very own life for our salvation. Guide and direct our priests whom you called and sent to serve in our midst. We implore you to bless all our priests as they journey through these significant days of encountering the Beloved. May these days be filled with your grace so that they may continue to live out and sustain their vocation, touch the souls of your faithful people, imitate Christ, whose presence we continually experienced, and become instruments of your divine grace. May they constantly grow and become the priests and shepherds in your mold, fully human in their weaknesses, and yet able to guide us on the path of holiness. May you, through our priests, as we journey in this world, may fruits of these days of renewal abound in the days to come for your greatest glory and for the life of your church. We ask this through Christ our Lord. Amen. Birhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Pray for us. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine contentment. Kakontentos kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung ang atong mga kwarta, atong mga talents, ato yung ipaambit without limit alang sa kalambuan sa simbahan o kalampusan sa mga buhat nga makaluwas sa lawas ug sa kalag. So salamat kaayo ninyo nga namalit sa atong padayong namalit sa atong holy pads kining slot nga para sa National Retreat for Priests. So akong ingon ganiha na natay halin 32,166 ka slots, ana apay 67,834 slots nga available. Kung ato lang gining palitagtag sa kaslat kada semana, kitang tanan nga parishioners, gamay raman kining kantidara, murag mukilab lang siguro ni next week, wala na ni siya, no? Pero kay daghan man jud kayo nga murag bitag kanang sana mabungol bitaw, no? Murag dili kay kadungog or mapungkol kay dili kay kalihok ang kamot pagtunol. Pero sige lang, padayon lang kita ana. Salamat sad sa ni-appeal sa atong 30 slot challenge nga tag 3,000 per challenge. Ana tay 134 ka kanini ang 30 slot challenge. Atong pakpakan ang tanan nga namalit nimo. So ang atong investment slot nga DSAP para ni sa atong pagpalit aning atong yuta. Padayon patang mudawat na apay mga 118 available slots, 500,000 per slot nga atong tagaan og 25% per annum nga interest, dili ni kay perpetual para ra ni sa 140 ka slots. Kinsay makaunag palit ani, congratulations niya. Og padayon ta magampo nga magmalampuson kining atong fundraising projects nga kulumbari kay haron mahimo gyud tang agents of kaning improvements and developments para sa atong katilingban. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kita tanan sa